Salamat ug atong sutaw ng pinakalauhing kalambuan sa dagan sa panahon. Gahapon na kasi natin daghan kayong mga pag-ulan kung nakakabat kini og 56 millimeters of rainfall nga equivalent sa 40% sa gidaghanon sa ulan sa tibuok buwan sa January base sa atong historical data ug gikuha lang kini gahapon og 15 hours tungod sa tail end of Bicol front. Pero sa pagkakaron, nawagta na kining tail end of Bicol front ug nagpabilin ang amihan nga nakapikto karon sa Luzon. Doon na tayo gimonitor nga low pressure area gawas sa Philippine Area of Responsibility, mga 1,100 kilometers east of Mindanao. Maba ang kaygayonan nga mahimong bagyo, pero ang iyang sumpay o trough nipikto na sa northern Mindanao o sa ubang parte sa Visayas, labi na sa silangan bahin o posible kining makaabot sa sentro o kasadpan bahin sa Visayas. So busa, sa masunod nga 24 oras, ang silangan o sentrong bahin sa Visayas, makasinati og sunny periods, ug doon na kini madag-umon nga kalangitan, inubanan og hinay nga patak-patak nga mga pag-ulan ngadto na sa kasarangan nga mga pag-ulan. Ang kasadpan bahin sa Visayas, mas arang-arang ilang panahon, kay layo ra sa trough, makasinati o panagsa, ngadto na sa pagkamanagumon ng kalangitan, inubanan sa mga patapatak nga hinay nga mga pag-ulan. Ang atong temperatura gahapon, nasukod na to ang pinakaubos nga 22.4 sa amihan season sa 2018 to 2019. So ubos gyapon kini sa atong average nga temperature sa buwan sa January nga 24 o posible pa kaning mumubo mga kapuso. Sa pagkakaron, sa masunod nga 24 oras, ang range of temperature diri sa Metro Cebu magasukad sa 23 ngadto na sa 30 degrees centigrado, ingon man sa Bohol, samtang sa Siquijor, Dumaguete 24 to 30 degrees Celsius, sa may Northern Negros 25 to 31 degrees Celsius ug sa Panay Island 24 to 30 degrees Celsius. Samtang sa silangang bahin sa Visayas 24 to 30 degrees Celsius sa may Leyte ug Samar. Para sa kahintang sa hangin o kondisyon sa karagatan, ang silangang bahin sa Visayas, padayong makasinati o kusog nga hangin, nga nagikan sa aminang silangan o dunay gill warning nga gipaepekto dito, kay posibleng moabot ang gitason sa balod og 4.5 meters o giabisuhan nga dili na mulawig ang mga gagmayng sakinang pangdagat. Samtang ang nabiling bahin sa Visayas, lakip na ang probinsya sa Sugbo o ang kasadpan bahin sa Visayas, padayong makasinati og kasarangan nga hangin nga nagikan sa aminang silangan og ang balod sa kadagatan, kasarangan ang pagbalod ngadto na sa kusog nga posible kini moabot og 2.8 meters ang gitason. Delikado gyapon sa mga gagmayng sakinang pangdagat, pero wala sila gale warning nga posible pa silang mahimo pa silang mobiyahe sa kadagatan ang mga gagmayng sakinan, pero mag-amping sa tungod sa taas nga pagbalod. Ang dagat muhunas alas 7:25 karong gabi ug mutaob ugma sa kadlawon alauna 56 nga may gitason nga 1.43 ka metros. Para sa extended weather outlook sa Sunday, makasinati gyapon og sunny periods pero mostly cloudy og dunay chance nga mga pag-ulan hinay ngadto na sa kasranan hilabi na sa sayong kabuntagon. Samtang sa Monday ug Tuesday, mas madag-umon ng kalangitan o posible na kaligdunan ay katag ng mga pag-ulan hinay ngadto na sa kasarangan sa tibuok Visayas. Adlaw musilang ugma sa may alas 6:05 sa buntag. Para sa dugang detalye, informasyon sa panahon, mahimong mobisita sa atong official website www.bagong.pag-asa.dosd.gov.ph o sa mga social media accounts sa Pag-asa. Maukad itong pinakalahing kalambuan sa dagan sa panahon, gikan rin sa buhatan sa Pag-asa Mactan, Pag-asa Visayas, DOST. Alkiblat para sa Bilitang Disdak, may hapon.